everything. Hi vlog! Welcome to my guys! So for today's video guys, we will be doing the Dalgona coffee drink. So it is very popular in Facebook, Instagram, TikTok, or whatever asa na siya dapat niyo nakita. So famous na siya guys. So naka-decide ko nga mag-make so kung ano kay siyon Bitaw, sumurag lami mo siya tanaw. Ano siya guys, naka-decide ko kung mag-make since naka-home quarantine tang tanan because of the COVID-19. So I hope you guys are all safe. Kani atong Dalgona Coffee is na siya twist. Ang twist ani is ako ang i-prank ang akong sister. Ako siyang sa bulan og lain, maybe suka or asin, depende ana. So later, we will know kung saan reaction. Pero siya, without any further ado, let's get started. Spoon of hot water. Someone hold your body. Dugay ba din niya mo? Push the neck and sugda naman. A few minutes later. This is the consistency we want to achieve. So this is our Dalgona coffee. So guys, muna niya ang katong ako'y patilaw. Bubutalan akong shot glass para dili kayo sayang. Yan siya ay asin. Kasi ako sa matangan na. Ito asin na. Demonyo ka, girl. Ako'y pengon siya nga iana lang sa kaladok. So guys, mao ni ang for prank nga naay asin. Wala siyang gibutang sa ingon ana. Dahil mo ni ang mixture. Ano ni siya? Kani siya, usa na siya kabaso. Ang gigamit ani kay kanilang Bear brand, and then ang kaning usa kay fresh milk na siya. So we're ready. So magbutang na lang taog ice and then kani. Minutes po today. Ayaw sa ako. Ala. Daraaw kami sa tilabi gamay. Dili mo ba si maloodan mo ba? Ano ba presentation? Sige, lago-lago na sila. Sige, ito lang sa... Ang ganang kaniba? Ay, nagkuhan di ka? Wala, para na time lapse. Ang kaniba, kay bisagulan na nako o fresh. Sige, go! Wala na nag-atang ka dira. Dito lagi ladok. Ayaw, aim na ang brown. Ay, ka na, idiritso ba? Gisagol naman na. Bugo, dyan ko. Pagdali ay, si katawa. Fresh milk ni tinuod. Fresh milk lagi na. Fresh milk. Gawan to It was at this moment that he knew. He fucked up.
No, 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 no. He tried it. It's a prank! Stay! Dara mo ni sakto. Day na. Sa day na. Masa mo na lasahan. Masa mo na lasahan. Magduot ati. Gusto ba usa din na Marge? Diurot na niya. Unsa day na? Puro na ko ano. No. Unsa? Puro na. Usay kape. Bugo juga asin mo dong gibutang ano. Kana sure na na. Lami. Lami na. Tamis. Ay ko kapila. Ha, agi ano ba niya? Dara day asin day. Dara asin. So, mauto siya guys ang amuang Dalgona Coffee with a twist. Successful siya kay wa siya kabantay pero nag-ready na jud siya nga na siya sa sink daan kay murag paitan siya wa siya ka-feel sa kaparat pag-una pero na paitan siya. Pero either way, successful lang atong prank. If you guys like it, just like and subscribe. Bye!